aron sa mga silaba nga may tingog litrang E. Andam na ang mga bata? Sige. E, B, E, B, E, K, E, K, D, E, D, D, E, D, G, E, G, G, E, G, E, K, E, He, E, Li, E, Li, E, Mi, E, Mi, E, Ni, E, Ni, E, Ni, E, Ni, E, Pi, E, Pi, E, Ri, E, Ri, S, E, Si, S, E, Si, E, Ti, E, Ti, E, Wi, E, Wi, Ye, E, Yi, Ye, E, Yi. Ug karon, moapil ang mga bata og basa ha. Magdungan ta og basa sa mga silaba aron maanad ang mga bata sa tingog sa mga letra. Andam na ang mga bata? Okay. E, B, E, B, E, K, E, K, D, E, D, D, E, D, G, E, G, G, E, G, E, Ki, E, Hi, E, Li, E,
Mm, I, mi. Mm, I, mi. Mm, I, ni. Mm, I, ni. Ng, I, ngi. Ng, I, ngi. I, pi. I, pi. I, ri. I, ri. S, I, si. S, I, si. I, ti. I, ti. I, wi. I, wi. Ye. I, yi. Ye. I, yi. Yay! Ni-apil gyud ang mga bata sa pagbasa. Ug karon, kamo na lang ang magbasa sa mga silaba ha. Maminaw si Teacher Der sa inyo ha. Andam na ang mga bata? Sige.
ra gid ang mga bata sa mga silaba. Pagbalik-balik mo og basa ha, aron maanad mo sa mga tingog sa letra. Daghang salamat. Bye-bye.